Madawat ang Ginoo, karon pod dayon nimo madawat ang kaluwasan. Kaya ikaw pangutan-on ta mo duha. Asa may inyong gusto? Tagaan mo ayuda ni Lagon karon adlaw o sa sunod pa buwan? Karon. Adlaw. Anong adto pa magkasunod buwan nga naaman karon? Nya karon mangutana ko. Tagaan kag kaluwasan sa Ginoo karong adlaw o sa sunod pa tuig? Karon gyud. So karon sa buhaton tuohi ang Ginoo. Sa imong pasinta. Motuo ba ka sa Ginoong Kristo nga nagpakamatay puli nimo? Ikaw man ang motuo ka ang Ginoong Kristo nga siyang bugtong anak sa Dios. Luwas ka. Ikaw na. Pukti ka na kaluwasan. Wagi ko lang ikuptan pasto. Ang Ginoo ra gyud. Na karon ato ingon man ini dawato. Bota sa bota buhaton nato ang ani. Mag-aampo ko ninyo, musunod mo sa pag-ampo nako, isipat kini akong pag-ampo mo ninyo pag-ampo. Atong dawaton ng Ginoo. Ha? Amen. O sige, magtiyong tagmata, dawat ta sa Ginoo. Mas maayo pa gid ang pulong sa Ginoo, ang imong kamot manumpa pa sa iyang pulong nga imo kining gipanumpa sa Ginoo nga karon nga oni ang takna sa kaluwasan. Kung gusto ka mo dawat ug motuo sa Ginoo hala, ang imong kamot ibutang sa Biblia kay dawat kita sa Ginoo. Okay? Yes. Sunod mo sa akong prayer ug mao kini imong pagampo. Ginoo, usa ako ka makasasala. Sa ako makasasal. Pasayloa ako Pasaylo ako. sa akong Sa sala. akong Sukad sa akong pagkahimugso sukad sa akong pagkakas. ug hangtod karon, Ug hangtod karon. pasayloa ako Pasaylo ako sa akong mga sa sala. akong Ginoo, Ginoo. salamat Salamat sa imong pulong sa imong pulong. nga naghatag kanako Naghatag ka na ako. og kasayuran Pasaylo. nga ang akong kinabuhi Ang kinabuhi. pagasilutan di ay Pagkasilutan na rin. kun dili ko motuo kanimo. Kung dili ko mutuo ka na. Apan karon Apan karon. motuo na ako Mutuo na ako. kang Ginoong Hesus Pagkasilutan. nga bugtong anak Bugtong anak. sa Dios Sa Diyos. o akong ablihan Ug akong ablihan. ang akong kasing-kasing Akong kasing-kasing. ug musunod ikaw kanako Ginoo. Ikaw ka na ako, Ginoo. Pupuyo ikaw Pupuyo ikaw. uban kanako Uban ka na ako. sa akong Sa akong kasing-kasing. kasing-kasing. Salamat Salamat sa kinabuhi gayon Kinabuhi gayon. nga imong gihatag kanako karon. Pinaagi kang Ginoong Hesus Pinaagi kang Ginoo. na akong manluluwas. Akong manluluwas. Amen. Amen. Okay. Salamat. Karon anak na ka sa Salamat. Ginoo. Ako anak na sa Ginoo. Anak na ka sa Ginoo. Anak na po sa Ginoo. Kitang tanan. Hinumdumi. Karon ang adlaw bisan tigulang na ta 69 karon adlaw nahimugso ka diha sa panimalay sa Ginoo. Amen. Amen. Salamat.